bahagi nga kita o ang tao mahingpit. Nagingon ang Biblia nga gituga sa Dios ang tibuok kasulatan aron pagtudlo, pagbadlong, pagmatuto diha sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanan maayong buluhaton. Gi-address ni ngadto sa mga tao sa Dios. Tungod kay mga tao sa Dios ra ang may kapasidad nga mahimong matarong. Muna nga gi-address ni ug ang tanan nga mga tao sa Dios kinahanglan magpatudlo sa kasulatan. Kay kining kasulatan gihatag bisagwa nato pangayua para kita matudloan aron nga ang mga tao sa Dios mamahingpit. Sunod na kita kasiguruhanan nga mahingpit kung magsunod kita unsay gitudlo sa Biblia. Ingon nga kini pulong sa Dios. Ang pagkamatarong mahingpit kung ikaw maglakaw uban sa Dios. Ang paglakaw uban sa Dios, mao ang pagtuman sa iyang kasuguan. Ang paglakaw sa Dios, mao ang pagsunod kanunay sa iyang kabubuton o pagsugot sumala sa iyang ipumulong. Maingon kang Noe. Atong tanawon ang Genesis Kapitulo 6, versikulo 9. Ini mao ang mga kaliwatan ni Noe. Si Noe mao'y usa ka tawo nga matarong ug hingpit sa iyang mga kaliwatan. Si Noe nagalakaw uban sa Dios. Okay. Tungod kay si Noe naglakaw uban sa Dios, siya hingpit sa iyang kaliwatan. O giingon dito nga si Noe matarong. Tungod kay naglakaw siya sa uban sa Dios, usa siya katawong hingpit o gihatag kaniya kining pagkamatarong. Mao na nga pag-abot na sa luno, si Noe ra ang naluwas uban ang iyang pamilya. Nganong na luwas man ang pamilya ni Noe? Tungod kay ang iyang pamilya taliwala kung imong tan-awon doon na sila yung mga gitawag o arugante nga mga kinaiya. Kay dili lang karon lang bisan kaniadto na anak daan nga espiritu. Apan napasunod gihapon ni Noe sila sa tuyo. Nga tabangan siya pagpanday sa arka. Sila rang pamilya nagpanday kay ubang nga nanabang wa man makapadayon. Pero ang pamilya ni Noe, wala si Noe biyae. Gitabangan siya bisan tuod og mga may pagkasuping ko. Pero nung tabang hangtod nga nahuman ang arka sulod sa usa ka gatos katuig. Pagdagan sa 120 katuig niabot ang lunok. Pag-abot sa lunok, sila ra ang naa sa arka, maoy nakalingkawa sa lunok. Nga naman, tungod kay si Noe, matarong, hingpit nga naglakaw, uban sa Dios. So kung maglakaw kita uban sa Dios, makabot nato ang kahingpitan. Kanusa kita maglakaw uban sa Dios? Sumala sa Biblia, ang tibuok kasulatan gituga. So kining tibuok kasulatan, mao ni siya ang gihatag. Aron nga atong sundon, kay matod pa din kini may kapuslanan sa pagtudlo, sa pagbadlong, sa pagtulid, sa pagmatuto, sa pagkamatarong. So mao ni ang magmatuto sa ato, magtulid, magbadlong aron kita mudlangat sa pagkamatarong. Ug kun makabot na nimo ni ang paglakaw uban sa Dios, makabot nimo ang kahingpitan. O ang imong pagkamatarong mahimong hingpit pinaagi sa paglakaw uban sa Dios. Ang pagkamatarong gikan sa Dios. Atong tanawon ang Filipos 3:9. Tama si Pinok. Aw sige yan. Wala sige yan. Kang Pinok ni or kang giyan? Ay, grabe rin. Hindi sa kaso. Kung palagan ako diya, kaniya, nagingit, mga baston, ako sa pagmatarong na akong kaugalingon pinasikat sa kasubukan, kung dili ni anang pagkamatarong na pinagi sa pagtuok kang Kristo. Ang pagkamatarong na gikan sa Diyos na dalas sugat sa pagtuok. Okay. So matod pa ni Pablo, wala siya magtinguha sa iyang pagkamatarong sumala sa balaod.
Kundili, ang iyang pagkamatarong pinaagi sa pagtuo kang Kristo. Ang pagkamatarong nga gikan sa Dios. So pagkamatarong nga gikan sa Dios ang gisgutan. Pinaagi sa pagtuo kang Hesukristo.